days to come. And also, I pray also that you will fulfill your heart's desire. Happy birthday, Nang! Mommy, love you! Singing, yeah. Do you remember? Never was a cloudy day. Oh. Ben, ipalo, ito na sa luwas, pasudaran ka na kaya sa libro kay magsugod ang hamubo sa programa. Those who are outside, let's get inside kay ato sudan. Di na ta magpaabot o gubat pa mga guest o gubat pa pagbisita kay moro na makalangan sa atong kalihukan ng kabilunan. Surod na. Let's compress ourselves. Na may mga lamis sa kapapakupay, lingkurin na ninyo. Thank you. I would like to request everyone, pwede mo tinulog ka kay celebrant is going to come out with her husband. I'll come in with her husband. Okay, let's welcome the celebrant, si Ate Rose, together with his husband. Good. Sit down. Okay, na yung mga bagong bisita nangabot, please come inside. Then let's request Pastor Daphne Llamas to give us a short prayer. I will start the prayer. Can I give some food for our soul? Because kita tanan ang magkahonindot kayo para itong spirit. Murag, dili pata. So, we need balanced life, di ba? So, I just quote this verse, Psalms 103, verse 1 and 3 only. Behold how good and pleasant it is when brethren dwell in unity. Then the blessing is, it is like the dew of Hermon, it is falls on the mount of Zion. For when the Lord has commanded the blessing, life forever. So the verse is very precious sa matag sa kanato. Sama nini, di ba? Nga usa di ay malipay di ang atong Diyos. Labi na sa kinabuhi kay Shlita, no? Ngayon mo siya sa 70 and I know more blessing. So mabot silang kinabuhi itong kay niagit ta nag-unity. Ingon siya, usa kanindot nga tanahon sa atong Diyos nga may nagtag-iya sa atong kinabuhi nga naghiusat ta. Di ba tiyan? No, nindot kaayo dili man importante ang mga gift, no? Kundi ang importante nga ang matag usa maghiusa sa pagpasalamat sa Ginoo tungod sa kinabuhi nga gihatag sa matag usa kanato. So, let us bow our head. Let us pray. We thank you so much, Lord, for this great opportunity, Lord, that you gather us. Hallelujah, sa pag-iskot usap sa iyong ngalan nila, Lord. Sa among dakong pagpasalamat, tintak na sa kakapunan, Lord, na diin mo kami usap, kitigong aron, pagdayeg o pagsimba sa iyong ngalan. Mao kini ang way sa among pagpasalamat diya kanimo, Lord, ilabi na sa kinabuhi ni Teresita, Lord. Thank you so much, Lord, for the years na ikaw nag-care sa kinabuhi sa iyang tibok family, Lord. Salamat yung kay Ginoo, bisan kami karon ginabot ni nindot kay lugar. Salamat kay Ginoo. Ginoo, pagpasalamat sa iyong kaayo sa matag usa kanamo. Salamat sa iyong pagtabon ka namo sa iyong balang o pag-cover ka namo, Lord God, sa iyong presensya, O God, o paglibot mo sa iyong mga anghel. Alaykon ka, Lord, sa ulit katapusan, sa ngalan ni Jesus. Amen. Standing for the welcome message to be given by Uncle Romy. Call. Daghang salamat maayong gabi kanatong tanan. Labaw og labing
importante sa tanan. Ang sa ako kapag pasalamat ngadto sa atong labang makagawom na may atong tag-iyas sa kinabuhi. Salamat, O Lord, ang labing kamahanan, labing balaan, laging makagahom nga mong Ginoo ang Diyos. Inimang lugway sa kinabuhi, uban sa kanunay paday nga kahimlog sa paglawas sa akong kapikas sa kinabuhi, si Mrs. Rosita Ongayo Sangkap. Nining iya kasi 20 anyos kagawaran sa iyang adlaw na karon. Ladies and gentlemen, sa sinugdanan sa dihang nahibalo, kaming mga ginikanan sa mong tulog kapag anak, ang duha to sa gawa sa rasod, ang usata sa supo, dili taon makadaligyan sa pagtambong karon ni mga orasa nining tagnaas sa kahapon o kagabion nining nagbayan sa Dipolo din sa Tupit sa Leonard's Place kay lagi on the family way. Dili mahimong mabiyahe kini Ricardo sa iyang paglawas sila sabat. Nga ilang nauyunan ang pagpahigayon din sa katalaga saon nga salo-salo o hikay na ilang igastuhan ikan sa ilang mga pangkamot nunot sa mga gasa gihatag kanila sa labang magkakagahom. Usa akong gipasalamatan, among gipasalamatan kining tulo kalabing lig-on na mo nga mga anak. Wa gumilain na imo tulog din taon. Tino na wala sa gawas, puros naa sa sulod. Believe it or not, your research sa internet, unang may makita, sote ko, kibiyaan ko kaning kalibutan na diha dayon. Akong dako nga pasalamat ngadto kang Sandy Nelson Sandy Ongayo Sangkap, akong anak ato sa gawas, akong kinabagawangan nga anak. Amoy usa sa labing lig-on nga nag-sponsor labi na sa mga ganastuhan ining pagpahigayon sa usa ka okasyon nga sama nini uban ni Mr. and Mrs. Mike Ronald Bertuccio Mercado, Joanna Pre Junji Ongayo Sangkap and family, uban ni John Marco S. Mercado o si Sean Andrew S. Mercado, among apo ilang duha ka bukanak. Naulang sabi nila sa piling sa ilang mga ginikanan, piling silang lula apan umaabutay sila ng mga bakasyon by June din sa Pilipinas. Hopefully, damdag ugma pohon. Ugusa, salamat ganito kay Mr. and Mrs. Michael Kabilan Astilio and Mrs. Rosjane Ongayo Sangkap Astilio. Nasako na kikaingon, dili taon makadaligyan sa pag-anhi. Uban ka na to, aron mo luyog sa mga hudyaka na posibleng may tabo ka rin. Yung naguligan kahit doon ay kabiligan sa paglawas. On the family way, ako na lang ang inilison kay pag ito bilisan mo raman o dili kay Vicente. Vicente mo lain kayo pag ginangkon mas may na in Englishon kay nindot pa minaw di ta mag-uol nga ang epekto maot on the family way. Thank you very much. Kini silang tulo uban sa ilang mga bana o pamilya mo'y haligin nilang tanang gikinahanglan labi na sa galastuhan nini pagbagayan sa usa ka gathering. Sama nini agi padungod sa ika-70 anyos ka kasumaran sa ilang inahan. Originally ningon sila ang mga bata ayaw na yung tami o babagi sa among kiplano pa maayaw nadugay na naman yung plano. So wala ka may mahimo kung yung gusto sa ako kapikas sa gano'n si Mama Rose Dago murag i-reunion type na ang iyang ibitahon ang puros lang iyang mga kabanay sa iyang kabahin. Kung ako po, ibitahon na ka puros sa mga kabanay sa akong kabahin.
Pero ako ginan siya nga, ma, ato ko nung butangan ng gamay exemption. O usa nga anak nga, daghan tag kaila nga mukha no. Ako pananitan, daghan ko kaila nga mga tao. Mga intadag ko kag may tao, daghan ko kaila. Usa nga anak, may gutan, gobernador, mayor, huwes, abogado, inhinyero. Apan, liling ka na doon ay closest to our hearts, exempted, pipila ka po nga. Which I am proud to mention to you. Iunan ako ni sa pagpasalamat o pag-welcome before sa ako mga kabanay. Sila si Mr. and Mrs. Alfredo and Remain Rebullious, who happens not to be around kahit pa sa pagadian nini mga panahon na. Sila si Mr. and Mrs. Bartolome and Malo Ramones and family. Sila si Mr. and Mrs. Pipito Pepe Obera Astrita Obera and family. Si Pari Pepe patay na yung tao na madili. Dahil si Dr. and Mrs. Lourdes Baños. Kini uban pa mo usa sa mga closest to our hearts. Lugato itong ipon, pila naman to sila kabuok sa daghang kay mga amigo nako. So, nahimong exempted to sila. Ug dayon sa kawahin po sa Mrs. naapoy iyang ipag-imbitan sa iyang mga kaaban sa GKS Group. GKS Group. Taman sa Kabaynuruan, Mrs. Julie Tan, Mrs. Perla Tapayan, Mrs. Norma Sugang, Mrs. Norma Sumiyaya, napa si Joy Baliton diha, si Vicky Lorente, nawabot o isa pa na diha, gawa sa mention. Ang niya sa grupo karon na mention, natanan. Taga-Beribas. Baunay sila, ang ako gigaw nga ato i-exempt kung sa dili ma-exclusive nga kining maong activity karon na mahimong para lagi sa reunion sa mga kabanay. So these are close to our hearts. Daghang kami mga higala, daghang kami mga amigo, mga amiga, pero kining mga tawanan nga ako na mention, there are some of our close ka halos kada adlaw nakita kada sima na kada bulan. I'd like to welcome the group and delegation from the city of Iligan na ipamuluan o sa pagpagulo ni Mr. Diosdado Palmares Gomez, the husband of my sister. Wala na po din sa kalibutan, ako na pag-biyahe, iyang kapika sa kalibutan akong son, o man sila mga anak, si Lotlot o May, Mrs. Lotlot May Gomez Doyle. O sa ka-foreigner, ang banan din awa dire, sa kawasan rason. Si Mr. and Mrs. Dindin Gomez Cañada ang family, uban sa Isel o si Cristiana o si John Gawalili uban sa pamilya ato sa Cavite City. Uban pa nga membro sa delegation na sila sa Mr. and Mrs. Glenn and Rachel Sangkap Gordo Barillo. And family uban silang mga pinanggang anak, si Theodore, si Theo, o si Hans. Niya uban sa delegation sa Iligan. O uban pa na iban sa pondo, Gilid Maylo, o naapay, wapamention sila si Mr. and Mrs. Winnie Mar, si Ken and Mrs. Jane Mary Sangkap Gordo from Iligan City. Welcome to the party. Gusto, sa taman sa ako maduduman ang makita, yung muna na ako, ang din ako ma-sandpit, no? Kaya dili man tanan ako kakaupan sa planning, misabi sa Occidental Delegation, nga akong nailan sa galan. Ang usamis ni Baliban naman, si Mr. and Mrs. Taladua ni Baliban kanay kabiligan sa lawas. Dahil sila si Mr. and Mrs. Tata
Leones Llamas. Uban ni Mrs. Daphne Anging Ongayo Llamas. Si Pastora katong nilid kiniya sa atong invocation uban sa ilang apo. Anak ni Sweet o ang iyang mister nga nadiha nakalimot ko nga akong inanak sa kasal. Si Rere Ongayo, napod rin si Jojo Ongayo, Hani Ongayo, kinsa pa na nanay gawa ko kaila. No? Ipanulat ko niya ang mga ngalan tanan kay ato ra lang i-acknowledge respectively karong taon-taon. Lian ka kapitan. Murag pagkatao nito, karoon ang ganahang ibalik-balik sa pwesto. Our congratulations ka to ba? Barangay Captain o sinublian nga kapitan, si Barangay Captain Goryo Aranton. Yung kapitan sa kinabuhi, si Mrs. Jima Ongayo Aranton and family. Dayon, upat sa pundok nga maoy inuta leader of the group si Mr. Carmenito Dito Ongayo Senior Juju Ongayo naliha o kinsa pa sa grupo gawa ko kaya napaselo alam ko sa ako nagkikayon isulat kaya ako nang i-acknowledge sa dili madugay so kanina welcome to the party. O sa tagal na ito mga bisita nga ada din sama sa akong silingan si Engineer and Mrs. Boy Pedroso nga wala makaanhin din kay ikan sa biyahe niya pag ikapoy so naiya nga si Valdi si Margie o si Cynthia so ni Mrs. Pedroso o kantuon mo tabok ta ng speakers kay wala ko kakita nga nangabot ni pero nakadugog ko sa tingog ka ganyan sa silipon. Ayaw ka, tuwag ka na human, nag-introduce, wala pa oy. Taas pang lahutay na ni pasensya ako kay wala ko sa pagkauras ang kulang. No? Ganto kay Mr. and Mrs. Apolonio and Mrs. Winnie Barty Bicarandayo and family. Boy, Bicarandayo family. Mr. and Mrs. o business na lang, si Mrs. na lang, Sita Ongayo Bicarandayo Aranton and family. Ang mga kauban na ko din ha, pasinsaan ako, huwag ko kaila sa kauban. Na to, si Kakak, tara, si Lo Ongayo Bicarandayo Pinido sa mana? Balbutin. Nagikan pa sa Sampok Kadilso. Bayo-bayo mga problema sa pisan order ito lugar. O sa itong mga kauban na pasensya na nakalipot, nalipat ko kanina. Si sa banda, nabanda naipon sa grupo. Sorry kayo. So all the rest of the guests nga akan nato, o man karon na samtang magkapadala natong celebration sa inahinay po akong tigdol-tigdulan katong pipila ka magngalan nga wala ko mapasalamati, wala ko mission. All the ladies and gentlemen, welcome to the party and good evening. Thank you. Ako siya ginawa ko extensive and comprehensive welcome. So para dili kay tagutmon mga onata. So once again, mo request ko sa tanan to stand para i-bless ang food ni Uncle Reggie. I will suggest nga diya si Pastora Daphne Llamas akong liyon nga maoy mo panalangin sa atong kalanon. Thank you. Gig. Sige, once again, let's bow our head. Amahan ng mga ngitnon sa makadagan palword. Salamat sa dagang prudensya at panalangin niya mong dawat. Ilabi na Lord sa ginabayad kay Ronnie o sa Lydia Sita, Lord. O salamat, Lord, sa pagkaon nga niya karon nga magpagasaluhan. Salamat ikaw mag-bless din, Lord. Mag-sanctify ini with your first blood. Maghatag ka puso, kaligon, alaw sa mong kinabuhi. O salamat, Lord, sa mga pamulot na nagahikay din. Ilabi na, Lord, ang nakuhaan sa pulanan ini, Lord, sa pinansyal.
ibalik ka nila ang 100-fold of blessings sumala sa iyong sahal, Lord. Kaya ikaw nag-asahan ka na mo, Lord, nga mula na naghahatag, O God. Salamat yung kay Ginoo na padayon ng pasensya kay ka na mo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Thank you. Welcome also, Mrs. Sunya Dilarmente. Mau kay Pagsur. Next one. Ladies first after the boys. Happy na kalimot. Happy ka sa birthday song, bro. Sige, magdugda ko eh. Yes, once again, happy birthday to Mama Rose. Happy Happy birthday once again, Mama Rose, Mommy Rose. And sa dinner is served. Yes, pwede na mga on. Sige, tindog na ta. Pasensya nga pulot ko no. Nako nakita nga usos sa among cross kayo. Wala ko mention kay mo pay pagkakita na ko gani abot si Mrs. Maribel Aison Buson. So sa ko GKS Group sa Barangay Binao. Thank you. So kisa pa mo nako kita diha nga ikaw pasensya ko kaila. Ako ra nang i-mention i-acknowledge na ko na letter. Thank you. Wherever it is,
singit lang naman, no? Ang kagsatag sa kalmisa, doon na sa red wine, kaya ipainom para ninyo. Mag-angay na mo, kita sa ito na kaputilya. Niya sa limadugay, maputya sa inyo, masaglamisa, 5 kaputilya sa sanmig. At tuminom sa sanmig, kaya pinumpot. Ulili na igo, mag-angay na, aron maangay ang tanan. Thank you. Pudador, wala. Dili makapot, mahal ra. Thank
program. Ngayon tag message sa mga close people to your heart. So, Miss Ma'am Sonia Vilamente to give an impression about the auntie. Sa pamatasan may gabi sa tanan, katana abot sa dire, kami ni Inday Sangkap, wala pa masunog na kung balay din sa airport, kami na kinakauban sa mga GKS. So, dugay na kayong panahon, bisan pa sa una, ilan na yung ni pagdayon. O malampuson nga inahan, bansiyang ba nga si Rumi, tungod nga ang mga anak, nagbalos man, sa kahago, naghimo sila ginikanan. Bisan man karon wala dire kabalo ko nga, ang ilang kasing-kasing niya silang inahan, din kita karon na nagtapo. Akong pangutano ng celebrant, kung unsa may mohang pasalamat nga nabot ka aning edad. Unya lang. Yes. Unya na ko siya istorya, no? So, mo na istorya. Akong balay duhaman, general na dire sa airport. So, masabado na ko dire. Dinala ko taso na akong istorya, no? Ako nakadaig ko sa magtiayon na nahimo nila ipadako ang mga anak, nagkahuman ang mga anak. O ako nagpasalamat po Miss Ginoo sa mga grupo sa mong prayer meeting nga successful sila. Karon sa iyang adlaw nga natawan, bonus na kayo, 70 years old, nga gihatag sa Ginoo kaniya. Pasalamat ta ana, no? Kay ang kinabuhi dili gina mabayaran og material nga butang. Kung na kay kwarta, daka pong ginili sa doktor, di ka kakaon. Ibis na kay kwarta. Sa panahon nga pobre bata, dakan tang gusto ka nun, di ta kakaon. So karong adlaw, magpasalamat ta, gi-share niya ang blessing sa iyang adlaw nga natawan. So day, happy birthday! Thank you kayo, ma'am, si Ma'am Sonia. Kaubanan to ni Ante sa ilang JPS. Prayer group, every Wednesday na nila ilang Saturday, ginabuhat kada hapon. So next part sa program, magkuha tayo ng video message. So first off, ginakusgang anak. I believe the brain of this affair, this activity, tagnaan daw TV, puro man ginakusgan ng tulog. O may kinahinayan. Ang magulang nga babae, unahon na to ang magulang nga babae. Ang magulang nga babae, manghod man to ang babae isa. So magulang nga babae. So ang ikaduhang anak niya, si Juji, together with her family, si Mercado family. Good health together with Papa and more blessings for your 70th birthday. Love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Siyan. Kada sila nga pamilya, they are coming this June. So, in as much as they would like to come over, karon nga mga reasons nga it's beyond our control, the June ko maging sila maabot. So, they sponsor this event. Together siyang mga bang maigsoon, in which makita po niya message later on. So after that message, we'd like to present
invitation. Sa message na sa tanan. So, kanang pamilya sa mga ungayo, pamilya sa mga sangkap. This affair, magod sama sa gingon ni Uncle Kaganiha, is more like kwan siya kanang reunion. So, halos-halos familiar faces kanina ko kay every time na yung mga activity na gathering sa ilang ante, kung ka ng always there, present with me. So, mas present pa mi kaysa mga anak ni ante, kaya wala kayo diri ang tulog. So, always present. Kami mo'y madala sa sobrang nga pagkaon, kami mo nagkaon. So, muna siya yung role sa ilang life. So, more or less, kung ano siya ka na, this is a family affair. So, hindi siya formal ba. So, okay sa man itong, ano man itong ungayo? Impression? Yeah. Wala po man. Siya ko, Nick. Sige, so paano na nato, Nick? Sige, mga violin girls, would you like to do your thing? Ayun na. Yes. Mga pala. Dali na. Come on. Dali na yun. Yun mo ipapresent. Bebe, pasigati mo, bebe. Dugay-dugay, pang-bituyo na padugay-dugay para kamoy makauna. Nahan, may pula sila makauna. Dali daw mo. Pagkakan sila mo. Ganahan nila sila mo.
na. Naso nga import ko na sa import na na-shooter. So, wala to. A short serenade for the celebrant. Nada siya kalmig? Wala pa. Sige, ato sa paistoryahan si Uncle na lang po, another impression from the celebrant's husband. Daghang salamat. Pasayloan ko ninyo magtumpo-tumpo ko sa pagpaila-ila o pag-acknowledge ingon na pag-abi-abi. Is it welcoming to the party? Kaya lagi, huwag man ay matingog kaniya sa diyan, nag-usak ko paghinganan. Dato kang Mr. Mayo is present. Si Renal, tatang ngayo, family siguro, his wife niya din. Si Doktora Christy, ngayo, o ba siya bisita na si Alden. Na si Christy, atong ison. Inyong ikagaw, kailan mo, anak ni Giorgio ngayo? Abot, niya ba si Giorgio ngayo? I-deliver lagi ang invitation nito kanina. Ako nga pagkabihin pagpasalamat sa pagtambong ni Mr. and Mrs. Maribel Quezon, Miss Aison Quezon, si Chik ihapon ito kaniya, o pasalamat sa mga kago ni Mr. and Mrs. Bingbing and Lisbeth Oglayo Sangkap Gordo Pastorel. O niyapon sila si Mr. and Mrs. Dinyo, si Totong Aison and her wife si Edelon. O kisa pa ito nga, wakay ko makaligan, pasaylo ako nga, dili ko inuntang welcome ka mo, apan bilang ka mo na ko mapasalamatan pinagi sa pag-mention sa inyo mga. But you are in our hearts. Thank you very much. Ladies and gentlemen, this is an impression. Ang lagi na kong apoy, kayo magka-oras sa pagtindog at tabangan ninyo with the microphone, mapaghatag o impression. Apan sa nili pa ako mo, talikan ka tusunahan, nito tuig 1917, kining ako kapikat sa Pinabul, si Mrs. Rosita Ros Ongayo Sangkap, nagsaulog sa iyang adlaw na taong usap na ito panahon na ika-69 last year. Now, ang ako mga anak sa pagpagulo ni Mrs. Rosjane Ongayo Sangkap Astilio nga ito sa Sugbo sa pagkakaroon on the following way, kadilintal makabiyahe ko kay nahagdog ta sa iyang kahintang sa Panglawas, but he is with us ining ato okasyon sa pagsaulog sa ika-70 anyos na kasubalan sa adlaw na tawag sa iyang inahan. Nipadangan siya na itong panahon na itong tuiga o kusa ka mensahe nga ito sa inahan. Tayo, ang mensahe, umiga kay nag-angay man ko, ipasa sa ako, ika sa mama, pinagi sa cellphone, ako kitay, ang mag-mensahe ako gising. Ika ni Rosjen S. Castillo, May 23, 2017, Adlaw Martes, which I would like to request. Murag paborito magkunako ni si Pastora Angging Ongayo Llamas to read the message. Paliho ko pagbasa din ng tanan from up to the bottom. Thank you. Birthday message dedicated to Rosita Sangkap, the celebrant, sent by Rosjane S. Astilio. May 23, 2017, Tuesday. Message sa pinakagwapa o pinakabuutan nga mama sa tibuok kalibutan. Namuran si Susan Roses, wow! Kung pala pagkakalitay. Salamat sa tanan nimo sakripisyo ug ang pagmahal kanamo ma. Dili paigo ang tibuok namong kinabuhi para matugngan ang tanang kaayo nga imong gihatag sa among pamilya. Praise God. Usa ikaw
inspirasyon o maayong nga ehemplo sa pagkainahan ug pag-aasawa. Busa pag-ampo lamang ang among ubos nga regalo nining adlaw nimo natawhan. Pag-ampo nga ikaw himso ug malipayon kanunay. Ihigugma kanamo pag-ayo Mama Rose. Mga panginaot ikan kanamo Papa, Kuya Sandy, Mike and Jane, Judy, Mark, John Marco, and Sian Andrea. Daghang salamat. Mao ta ang kinahibukan ang birthday message way back last year in 2017. Sa di pa ko modalikat sa personal na ako nga impression to my wife. Dalikitan ako sa kay basig makalimot ako ko. Uban sa atong pagpanagtigom karong gabi na, I'd like to welcome ug salamat sa pagdalikat pagkahin ng panahon nato kay Mr. and Mrs. Rasol and Mona Magasimbar Pango. Ako silingan atbang sa balay sa Barangay Minaw, Bolo City o kadto kay Mr. and Mrs. Manny and Mrs. Magasimbar. Apan wala din si Manny kay si Manny usa ka Muslim Maranao nagapuasa, pero ang Mrs. is here. Kaya kini iyang kapikas sa kinabuhi, ang boto ibiyaan ba niya ang pagkatoliko o pagkakristanos para nagpabilin siya nga upan ka nato as a person, not as a Christian, not as a Muslim, but as a person and my guests. Usap, gato ka engineer and Mrs. o dili ko masayo o maniyang Mrs. iyang kapikas sa kinabuhi o iyang anak ni Engineer Harold Tata Huluya. O ganito kay Mrs. Yolanda Huluya. Linda Huluya. Nga akong kasilingan, pinakasuon nga barkada, mura o managsuon gini si Harold o si Sandy iyo o Sandy akong kinabago ng anak. Ladies and gentlemen, let me proceed. Julitan, humana, na-mention ka na. Muna yung pinakauna gani ha. Naulay pa ganyan sinusunod siya. Sunod na ulay man isunod. Now, let me proceed to my personal impressions. Ugos ay akong isawti ka to sa akong kapikas sa kinabuhi. Dili siguro mo lahot ay among parakiusan. Ang among paragtipo, ingon nga managkiaon o tinuray wala pa ko'y gugma kaniya. So, di anda mo, o sa katiga, o sa kalindigun, o kahabatong matilis ka rin magugma, ang akong mga gato sa ruminan, o sa kapothaw na way pagkataya. Labing likon nga produksyon, o sa lang akong ihanyo kaniya, ako 72 na karong October, siya 70, manggol siya o duha ka tuig. Naunta, Lord God, samtang kami nagpasalamat ni maglugay sa kinabuhi karong adlaw, nilingiyang pag-abot sa ka-70 anyos, kasuwaran sa adlaw na tawan, ako sa kipangagya kanimo. Lord God, samtang kami nagpasalamat, ang naglugay sa iyang kinabuhi sa mabot pag ang mga tuwigan, din siya magkasaulot pa sa adlaw na tawan. Uban sa panunay, o padayon nga kahimsog sa paglawas, luwas o likay sa mga kabilingan kakurian sa kinabuhi. Thank you Lord sa maglugay sa kinabuhi at kasuliyon, uban sa padayon nga kahimsog sa iyang paglawas, luwas o likay sa mga kakurian o kabilingan sa kinabuhi. Kanara, ladies and gentlemen, thank you very much. I love you ma. Good morning. Good morning, ano? Karoon maabot na, happy na morning. Ganyan na kasi ibang gabi. Good morning na po. Ilaw ito ta, ihata ka mo ang akong ipangayo. Aron nga sa imong katiguangon o sa akong katiguangon, mag-agakay kitang duha, mag-uban kitang duha. Kapuros pagkatigulan na. Angtot, dato sa pagkapos ang gunto sa atong kinabuhi. Till death do us part. Dagan salamat na gabi. Salamat kay Paul. I'd like to recognize our colleague, Nick Picarandayo, pagkakambo ni Ate. Okay, ako na lang tugawon pag-ayo si Engineer Berenico Nick Ongayo Micarandayo atong
District Engineer sa Department of Public Works and Highways, sa First Engineering District, sa BPWH sa Bogadulote. Engineer, ako nalakan sa pito kay ganihan namin kapaabot. You are requested to give an impression to your EICTA. Thank you. Good evening. Naulahin ko, kaya ikat pa ko Manila. So, the best way of saying my update, I would like to say wish and the best way of everything, your birthday, and I hope you have wonderful nights today. And parang talaga masakit sa puso ko dahil previously diyan ako during the time sa akong nagsuot ako trabaho sa Polo. So wish you all the best and Rose, happiest birthday. I hope God bless you and with your family always. Thank you and happy birthday. I love you. Kuwanto si Uncle Nick, tinood na when I first came to Dipolo, way back 1993, nag-abot pa din sa balayaan nila ang auntie. So humble, saludo, grabe nga pagka-individual. And of course, because God is watching, bless give kayo siya mighty. For those nga nagkahibalo, nagkailan silang kinabuhi, makaingon yun din na God is really wonderful, powerful, and fair of justice siya sa life niya. Grabe ang success niya sa career, sa iyang family, even sa iyang mga anak. So now let's go to the next, to be led by the Sangka family, delegates from Kulingan. Ngayon, requesting everyone to join. And hindi naman again check in the presentation na led na sila. They'll just leave. Sige na, go! Oh, where's Hans? Where's Leo? Saisel, come over. This is a popular dance craze. Lalo na mo ano yung mumulan. So, pwede siguro tamo apil katong intercept and okay? So, okay na? Hindi na pa. Facing the stage. So, whiteboard. So, na, white.
ang Ungayo Bahi Family. Uban silang naigsoon, bana, asawa, kanya, ubang kanato, karong gabi na. Thank you very much. Dili inuntanan ang ako nakita, apan aniha sila uban kanato, karong gabi na. Thank you very much. Okay, proceed to the next portion of the dance. Thank you. Operator, please. Kaumunag sa puso, nag-exercise o kadyo. Let's proceed to the next message. Siyempre, anak ko na. Pinamagulang anak ni Ate. Diha nga nag-celebrate sa birthday sa Humawa. Happy birthday, man! Happy birthday! Pagsabi kasi kita na pangsaon sa mga tao. Nautang na ano na ba ilaghang birthday kamawag. Mayroong lawas, kita na poon sa inyong kasalan. I love you and enjoy the rest of the evening. O salamat sa mga nisuporta niya, itabang, sila Atilis, sila Big, pan na itabang para pagdalawang puson ang mga selebrasyon. Dagang salamat! Happy birthday! I love you! Ninyo na sa Ronald, nagkaraganak sa Sunday, Japon Japon Sunday, very negotiable. Bachelor, saan na rin siya? Bachelor. Wala siya si Sandy, eldest na child nila ng auntie. Only son, only boy. So, ato na sa mga unayan pa. Papilon ko nila. Ako, sinasa mo ba niya? Grabe ka naman sa umayo, pinarapos. Kuma na napinta na. Since nagagmay may magsuon, wala yung
lain na mo kabaksyonanan. Diri Estesita, ilang balay dito padapit sa syudad, no? Una, nagpasalamat kami dako nga nakabaton kami kung iyahan nga labang pasabutan na express na anak, no? Na mahimog yun nga, ihimplong yun. Salamat kami ng Tiyay. Ulan, Jeremy, kay grabe yun sila ka-supportive sa among family. Maulaw ko din sa high kay over kami lang agad na mo, ilapit na sa kanang pagbati, no? Kami, sa ilo namin Tiyay, sa ay nga mamani pa kay unang siguro nag-grow up dito sa tapit sa tapit. So, pasalamat kami dako sa Ginoo Tiyay nga nakabaton kami Tiyay kung tiring nga buutan kaayo manghihatagon, maluloy-on, ananag-yun, ang tanang nga maayo nga kinaiya na anagin sa ilang kinabuhi. So, Tiyay, in behalf sa Ungayo, Dismisan, sa Patay, kami nagpasalamat sa inyong pagtagad o pagbati kanamo o ang Diyos na yun magabalos ng tanan kaya kanino o sa tibok yung family. So once again, Tiyay, happy birthday and we love you with the love of the Lord. Sir, sige, dance for all of us. Like a hula hula, hula hula.
Good night. Pasalamat sa Diyos na nag-aabot ko ng 70 years old. Salamat ka ay Lord God. Nagkaraan ako nito na ay sa taon din ako. Pasalamat ko sa puso ko nila. Sumod na niya ako din, hindi na ako sa puso ay pagpagmagan ka. Ikan sa Katipunaan, ikan sa Luminga, Kasadire, Santa Cruz, Pagadian, Diligan, Usminya, sa Amuang, Binangog, asa ka pa, wala sa tayo balugasan ni Kuban. Pero dagang kaya salamat niya ang karoon sa akong atubangan. Kung dako kaya kung pasalamat sa akong mga anak na kani-ani at tatanan din kung sa akong mga anak na hindi lang kung nag-aahalin tayo ng Pilipinas. Lagi na sa episode na sila tananan nila kuwan. Ngayon sila ay paliwari na nanamon di pangandoy, di pangandaman ng mabot man ng mga bidara na ay amo di palipay. Salamat kayo ta, I love you. I miss you so much na. Salamat po kayo at yung pag-iumak na ako. Kung sa ako ang Osje, may lola din pasalamat kayo sa mga anak. I love you, anak. Mga anak, salamat sa nagtanak. Hindi na ako ikalimutan na hindi agad na ako matalipay. Salamat kayo. I miss you so much, anak. Salamat kayo. Salamat kayo, sir. Kuwanto siya ka na madamdaming mga pananalita. Dili gina ito mag-blame kung ano yung mafili at tinong kayo. We're all gathered here, mga friends niya. Doon ba, due to health reasons, wala rin ng anin. Ang ba na assured ng Garda. The three most special, important persons yung kinabuhi, wala din ikaw panahon na. I would feel the same if na ako sa iyahang sitwasyon karon. So, pero despite na, kabalo man ko na-happy din silang tulong. Sige sa nag-mention ako ang tulong. Tapos lang yung third na anak, ang youngest si Rose J. Si Rose J, lingon siya na ako dili nila siya mag-video message, kaya mag-live call. So, ang live call, ang live conversation nila ni Auntie, nakita mo na kanina, mga around say 5 o'clock, 5:15 ba to? So, yan na sila ni Auntie. So, naka-express na si Rose J, even with Mike, na si Mike ako din. So, si Mai, si Rose J, naka-istorya na ni Auntie ko kanina. Nakahatag, nakasay na siya mga greetings na Auntie, mga wishes. So, for now, we would like to request the band. And so we will celebrate together with Uncle Romy to come in front. Kamusta te? Kamusta? Siyempre. Then, na-surprise the song that only two can give justice to the song. Trace of pleasure or regret. Maybe my treasure or the price I have to pay. She maybe the song that the summer sings, maybe the chill that autumn brings. You're 100 different things.
pasalamat kay agi sila kay Hado kong Barcelona nga mahal nga si Boy. Unlimited music, unlimited dancing, unlimited participation. Ladies and gentlemen, let's hear the voice of the band, singers and band members. Maestro, music please. Kumbati, boy paglubat, tira! Ayaw na! Yes, let's go, let's go, let's go. Let's
sige. Bishop, outing mo. Yabang, pero sige lang, you consider as minaw. Yes po. Bakit mo gusto niya? Pinipili
ay mga kabalaka kay dako pa ang oras. Pasaylo ako niyong ako budlon. Dili na ko mobalik diri aron mutugaw ninyo. Ako lang kay bago ninyo nga kami na member sa pamilya na binagin ang akong kagaling kapikas ako sa kinaboy. Gusto na ko nga this affair will become a wholesome, entertaining, satisfying, and successful nga birthday celebration. Muna nga, the shortage man ko sa akong order, kaya kung inuman ng uban o sandiglay, ilim nun ba nga makapalahutay na to sa dagan sa panahon samtang ta magligaw-lingaw, wala naman sila ikahatag ang management. Nagkabatikot po ganiha, ako na-supervise, pag-apod-apod sa katapusan, pipila ka botelya nga naibilin sa akong i-order. Ni-order ko o lugang mo na may kahatag kay nahurot ko no kagabi sa usa ka okasyon diri nga pong lugar ipakyaw sa Tagiya. And so, ako kay konsulta kini mao tinguha kay gusto ko ako mismo nga malipay pa upadayon ang kalipay ni sayo pa nga takna sa kagabion. Ikonsulta na ko ni problema ni Engineer Nick Micalandayo at District Engineer sa DPWH Budong. Pahino na to ang pinansyal nga painahanglan sa kabalakan ng call ako tanan. Yang asa pagkapaingon, huwag may laing area nga di malipay ta, hayag, walay ulan, may dagat sa panahon, kunya, di ta mamiligros mga mauti. At tutas Boulevard tanan. Sa Boulevard, will limit ang diguranan dito, magdalaw diguranan dito, takahasol ini. So, at tutas Boulevard, ini sign off na doon ini. Ang pagkutan na, kung sa mga oras at ang sign off dire. Kamu na yung maguna-una, na kung sa mga oras at ang sign off dire. Niingon din ang management, 5 ka oras, libre ang maong lugar, walay bayan. In excess of 1 hour or every hour thereafter, 1,500 inyong pagbayaran. Walay question sa bayan. Kay naanay mo tubag. Ang pagkutana, alos ang matakuto dire. Alas yung kisibuntag, sa'yo na po na. Hibo ang alas city. Joke lang. Ladies and gentlemen, maunay among paibolo diha kaninyo. Diha karon, dili man talang tao mo inuhong beer. Oh, pero tanang tao gusto kalingawan. Ligaw-ligaw, pahayahay, hanggaw o priskong hangin, dala ang mga baho na tae sa mga tao sa sila. Hanggaw, prisko na gapo, pero baho lang. No? Gusto mong muuwan, sa grupo nga, manginom o beer, ikulangan pa, ala, kubat mo sa grupo, aron magligaw-ligaw dito sa Boulevard. Pahayahay, surusuroy, lakaw-lakaw, tuwad-tuwad, ambak-ambak, ora na. So, ang tanang gidapit kay, lain ba po kayo paminaw mo ang tanang lalaki, gidapit dito sa Boulevard. Yan kaya mga babae, mga bata sa man, ibilin lain, magkipaminahon. Tanan na lang. So, dili man na ipinusan ay voluntary man. So, that is the invitation. Aging kapansumpay sa atong kalingawan diri sa Lunas Place nga matapos. Kung sa kurasa kayo matapos, wala ko may balaw. Dahil sila, musikot na rin mga buntagan eh. Pero nakita na ko karon no, kaduka na hapit. Thank you. Oh, my God.
Ingon kay Engineer Nick Bicarandayo, ang atong District Engineers Highways, ang invitation, di lang kay kitagtanan, iyang ipapil ang band members. Basta ang instrumento. That means, apil mo, kung sa mga kalingawan nito, kung sa mga hudyaka, gamay ka po, depo, nata, automatic na, yan ay bayan. So, kamu na yung magsabot, basta disulti siya na ko. Engineer, dali na, engineer. May nang, ikaw, usulti kaya ako niya makabayan. Okay, so, kining what equipment danong apil ka? Ano dito? Wala mo na part dito sa defense, no? Wala. So, gusto mo ay wala apa dito. Ang ikuan na gusto ni Engineer Nick iapil ang banda, ang problema kay kato problema naman ko yung banda dito dili mahimo nga mo duplicate sila makatugaw, so dili sila pwede mayroon po darawang gasto, no? So kita na yun, may mga anta dito, ano bang gusto mo dito, kaya doon mas dagat, salong lang ko dito. So, ang kita ko lang, kita na lang tanan mo ito dito. Ang tanan na rin sa tinan, kung gusto mo uban, gusto mo uli. Matapos na din we will sign off at 10 o'clock. Reason. Kaya nga naman, araw na po tayo dugan kung panahon ng oras pa sa pagdulinghayo dito sa Bilibay. Napapunti kamay oras, pagpauli, pagkatulog na kamay. Pero gusto mo magbuntag si Engineer na Nick na rin may ibaw na lang. Ano ba, Engineer? Itong ang guban, kung dili guban, wala di muksanay. Kung may mo, at ito kitatanan. Bata o tigulang. 10 o'clock, Lucy Petro, pwede Nick. Ayaw mo tumalaka, ayaw mo katugaw.
sister sa kagabiong nining birthday celebration sa akong kabigas sa Kinabuhi. Inaon na kamo mismo, hulog tayo sa susamang jaganon o jackson sa edad. Thank you very much. Naman si Junting Ruidas Reaksyo. Junting Ruidas sa kaukawan sa Cycles. Salamat o Sister Gura o sign out na taginainay. O sabi mo sign out. Sabi yung sign out. Sign out song. Sa manawa mo. Just keeping silent or just keeping silent or stop. But
club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends sat at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. When we came, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour, and how your family's doing okay. And leaving, getting a taxi, kissing the backseat, tell the driver make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Come on, be my baby, come on. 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 I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body.